sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo madaa kayo. Maanang asab kanimo. Mayong buntag kayo tanan. Ay buntag. Ug welcome dong Santos Kamisa diya to iniusang pagdaig sa Dios sa hilom ato ihalagan to sa Ginoo ato mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa gasa sa maing paglawas at kinahanglan sa matag usa, ilabi na mga lubilihok sa itong parokya o bahilang pamilya, at sa kinihalad alang sa kapulaya sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalin. Ug aron mahimugtantakos sa pagsalmo ting Santos Kamisa, Rusula to karon ang mga kasalaang ato nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga magahon sa tanan o kay niyo mga igsoon na nakalapat ako na ko iyamot tunahuna sa pulo sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhat. Kay akong sala, akong sala. Busa nagamuyo ako sa Santa Maria ko na ibulay. Sa tanang mga anghel mga santo, o kayo mga igsoon, ari ko iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang dakita sa Diyos nga mahagahong matalan, o pasayluo sa itong mga sala, o dalaw dakita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magambo kita. O Diyos, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala ug nga madasi kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios, ug gisugid ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, O Ginoo nga gamhanan, ug Dios nga angay kahadlukan, ug nagtuman sa gikasabutan kan sanggahom, walay paglubad alang niadtong nahigugma kanimo, ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug daotan, ug sa among pagsupil kanimo, ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan ug ang among katigulangan ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo. Apan kami walay ulaw, ingon man ang mga tao sa Huda ug ang mga mulupyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel. Kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga. Tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan,
ug ang among katigulangan angay maulaw kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios, maluluyon ug andam sa pagpasaylo. Bisan pag misupil kami kanimo, wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga ang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sanay sa among mga sala. Ayaw hinumdumi batok kanamo, ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy, madali unta nga moabot kanamo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami, ug pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Paabutangan na kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsod ug mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat among isangyaw ang imong kadaykanan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan, ang pulong o Ginoo, among kahayag o kaluwasan, pagdaig palang kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang Ginoo madakay ni. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa dos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, kung ang Diyos dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, kung kamo dili pakasadon sa Diyos. Pasaylua sila, kung ang Diyos mo pasaylo usab kaninyo.
Paghatag kamo sa uban, o ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos o pakapinan pagayon. Ibuubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nagsuon na kita sa ikaduhang semana na sa ito ang pagpangandam sa Pasko sa pagkabanhaw. Iriin padayon kita gidasig diha sa ato ang pagbansay sa mga dagkong buluhaton sa panahon sa Kwaresma ang tulo ka mga haligi diha sa pagampo, pagpuasa, paghatag og limos ngadto sa ato ang isig katawo. Sa ato ang Ebanghelyo karon nagkadayon, paghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Ang mga pulong ni Kristo kasaligan ug sila maghimo kanato sa pagpangita para sa langit. Sa langit si Kristo maghatag kanato sa gasa sa iyang kaugalingon. Kita makatubang kaniya face to face sa iyang pagkasiya. Pero ang maayong sukdanan sa gasa sa ato ang kaluwasan, mao ang pagtrabaho sa ato ang kahadlok sa pagpanguro. Adunay mga krus nga giagwanta, penitensya nga himuon. Kini nga mga pagantos nagpataas sa atong pangandoy nga maduol ni Kristo, nga masuod kita sa Ginoo. Ang maayong sukdanan kinahanglan tapukon ang tanan ug ayagon paubos aron daghan niini ang muhaom sa ato ang mga kasing-kasing. Unsa may hagit para kanato mga igsoon nga magpasalamat kita sa Ginoo para sa sakramento sa kumpisal ug sa tanang kaluoy nga iyang ipakita pinaagi ni maong sakramento. Maindog palihog para sa katiligbanong pagampo. Magampo kita ngadto sa maayo ug maluluyong Dios nga moalim ug mopasaylo sa tanan natong mga sala. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mutuman sa iyang tahas sa pag-ayo ug sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magpakitag pag-atiman ug kahingawa alang sa mga kabus ug sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makit-an nato ang atong kaugalingong mga kasaypanan ug magpugong kita sa paghukom sa mga kapakyasan sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara ug ang mga baldado makakaplag og kusog ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamomot ug Jules Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang among mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, makakaplag og kalinaw ug kalipay didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Maluluyo nga amahan kining mga pagampo ug mga katuyuan nga among gipadangat sa imong atubangan, nagtug-an sa among mga panginahanglan ug mga gilauman.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahalihiyas ni gintong niluko, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Pag-igsoon pagampo ka morong ako yung sakripisyo, dawaton sa Diyos kamahan nga mga gahom matalan. Dawaton nunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluoy pagdawat ang among mga pagampo ug luwasa sa mga haylo nga yutanon, ang imong gipaalagad sa mga misteryosong langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manawsab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Diyos katunay mga gahom matalan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa matag tuig, nag-auhag ka kanamo, paghinlo sa among kasing-kasing, o pagpangandam nga malipayon, alang sa Pasko sa pagkabanaw, aron sa pagampo namo nga labing mainiton, o sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing manasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo, nga nagpakataw kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya, nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa maagil mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoong Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa tukoy ikaw, Ginoong tuburan ng kasantos, ipanalagi mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang galingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kanda, kay kini mo ang akong lawat, nga itugyan alang kanimo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kali. May pasalamat kanimo pag-usap. May hatag ni gadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handom, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaungilimnon, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa iyang pagbalik. Noon paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ang ngayon, nga moatubang ug molagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumig Ginoo imong simbahan sa imong kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumo na banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginangaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imo anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diya kaniya, gihatag na kanimo mga gahong Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pero magambog sa samahan ug gabito mga pulong nagitudlo kanato sa atong maunong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa daotan. Mo'y kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayos na ng kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunog. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ipiling ko kaidyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaidyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuguton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Cordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinan. Kini mo may ugmaong Diyos ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo kining among pagkalawat, maglimpyo ta kanamo sa sala, o magdala kanamo nga nasa kalipay nga langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mahala kita usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa man natoy padungod, alang sa kapulayan sa mga kalagsa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal nato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, mabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuot, binisayuta mayngon sa langit. Ang kalaron namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylua kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, ingon alwasa kami sa dautan mo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mabay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo ko kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen.
himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa makatuigan na walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay pagpapalon ang kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay niyo. Manaw sa kanimo. Huwag palangin ang takamo sa tumay ugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakat kamong isang yaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.